Maayong buntag kanatong tanan. Aniya kita karon sa ikanapulog siyam na Domingo sulod sa tuig sa ordinaryong panahon sa atong liturhikanhong kalendaryo. Pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Humana gisulti ni Jesus ang maong mga pulong ngadto ni Pedro, human siya maunlod ni adtong maong halawong nga tubig o dagat. Nganong naunlod man si Pedro, o kini ang pangutana diha usab kanimo. Nganong nabugnaw man ka kung di man ka maunlod sama ni Pedro, o nganong nabugnaw man ka, nganong nawagtangan man ka sa imong kadasig, nganong nagduha-duha man ka. Normalmente sa atoang salabutan o sa atong kaugalingon nga moabot ang bahid sa atong kinabuhi na kita makasinati susama sa nasinati ni Pedro. Unsay nakaanindot kay taliwala sa iyang huna-huna maunlod siya sa kalawom sa dagat. Nahibaw gito siya nga ipuruhan gyud nga maunlod panbisan pa ni ana wa gyud magduha-duha. Sa pagkawas niya ng maong sakayan, dali nga rin, duol ka nako. Nakalakaw tuod si Pedro. May gani kaya nakalakaw siya. Niya human naunlod. Ang kasinatian mahitungod og pagtuo, dili nato masukod ang atong kaugalingon kun kita dili gayon musuway niini. Dili nato makita ang atong kaugalingon kun mismo diha sa hagit sa Ginoo, dili nato kini pagatumanon. Sukdon kita sa Dios sa ato ang pagkamatuuhon kaniya. Pangutana siguro mo, ingana gina ang paagi sa Ginoo Padre, aron lang yun iyang masukod kung kita die hard bagayon kaniya. Ingana gyud sama ragud na sa imong uyab kaniadto karon managtiayo namo sa imong pagpanguyab kaniya. Una nimong speaking, gisugod bago dayon ka? Wala. Gipalanat pag usa ka tuig, duha ka tuig, wa dayon kasugta sa mga karaan tao na ha? I am speaking of the old times. So sa mga karaan, ingana gyud ang kakaraanan. Sukdon ka sa maong babay kung tinuod bagayon ang imong gugma kaniya. O na pasunod-sunuron ka. O mga manimba mo, adtosan ka. Pagkaminyo nimo, siya na lang usa. La kanindot. O? Ingana ang pagtuo. Sukdon yun ka. Suma, kumuadto ka sa bangko, aron mag-loan ka. Depende yung sa imong i-loan. Car loan ba ka ha? Or kanini ang housing loan? O baka ha? Poor loan? O gunya, diretso bagod ang bangko nga mo approve nimo? Dili. Pangitangan kag daghang dokumento. Mula na pa nagtulo ngadto 5 ka buwan o sa pagka-aprobahan kay kinahanglan matino nga ikaw dunay kapasikaran nga makabayan sa imong pagautangon nganha kanila. Mao na ang gugma sa imong asawa nga imong napamatud-an, mao kana ang imong katakos diha sa bangko nga imong
pag-utangan og salapi, mausad ka na ang imong pagtuo sa Ginoo nga iyang gisukod kung ikaw tinuod. Diha sa pagsukod, anaa ang gitawag natong mga buhat, action. Dili pwede nga mayon lang kasi imong kaugalingon, I love you Lord, I love you my girlfriend. Dili, kulang man siya. So kinahanglan, anaa usab ang konkretong ebidensya nga ikaw nagpadayag sumala sa imong pagpadayag sa imong pagtuo. Usa ka ginikanan, doon na sila'y 5 ka anak, puros nag-eskwela. Apan kuto brag first year, mubalhin na sa laing eskwelahan, kay mukuha na sa laing kurso. First year yapon kuto. Spuko mo na, sud sa napulo katuig, ang ilang mga anak, puros first year ang nakuha ng kurso. Halos-halos tanan, ilang nasudlan, way nakahuman. Mao nga usa ka adlaw, pagkakita nila nako, nakapanimba sila sa Santo Rosario, nangadto dayon sila sa Kristiya, gidoon ko, gihangyo. Nga, muadto sa ilang balay, manihapon uban sa iyang mga anak. First time to, ako kaila, nahadlok ko kadiyot, ko patay, niraban ako ni kaila, mahiluan ko ani. Na, di na dyan ko kagawas, patay dyan ko ani. Pero sige lang, may siyempre pare, atong tagaan, ug higayon. Dito namin silang balay. Nadi ay ang mga anak, ang kabaguangan niyang anak, doon ay daghang bangag ang dunggan niya pagkadaghanan. Si tawag ka na, iring. Mga na din, naunsa sa bantawag ng bataan eh. Niya naapay ilong, naibangag ang ilong, gibutangan sa duguan, butangan o singsing. Diri, murag kabaw, naway bangag ba? O, ana bitaw? Murag na siya kabaw eh. O, niya manulti, bagis kayo, murag bagong nakatama. Naapay imuhang bukton, napuno sa patik. O, nagpasiklasis patik. Kung gikan na siguro ni prisuhan ng bataan eh. Kung kinipanri ako mga anak, kaning usa, 7 nakakurso ang iyang nakuha ani. Paghambog, uy, mga professional eh ini. Amayo di kay mga professional, dili pa dir, puros ni sila mga first year college ra, pagkahuman ibalhin na sa glain. Kuyawan ni ani, uy. Nya dato kayo ngano man dunay printing press. Niabot kadtong higayon, kung wa mo makalimot, mihasmag ang krisis sa Pilipinas sa ekonomiya, nga ang tanang negosyo dwindling. O gunya, ang mga barko nag-merge, mga kompanya nasirado, tungod kay nabaon tas utang. Ang ilang printing press kaluoy sa Ginoo, hagba. Dakog utang sa bangko. May naman lang gani, kay doon na sila gigarantiya ang ilang mga kabtangan. Mao nga hinay-hinay, baligya sa ilang kabtangan, apil kong pamaligya sa ilang kabtangan, nahimo kong ahinti ka diyan. Kaluoy sa Ginoo, hurot-hurot yun. Ang nahibilin kanila, kadtong ilang di pundos bangko, nga mao ilang buffer unta sa ilang negosyo. Balik sa uno, ilang balay, nakuha sa bangko. Unya, balik sa uno, nang rinta na lang o balay. Asaman, squatter area. Back to the basic. Mao nga imbitar gihapon ko ngadto sa squatter area. Pag-imbitar na ako ngadto, dito, gihangyo ko nila. Padre, pwede ka bang na mao din nabilin sa mong kwarta pa din, gimi mo uwaw mo sulti nimo. Pwede ka bang mumaymay sa among maguwang anak? Niingon ko, buyatis ka ng imong maguwang anak. Kuyaw mo na, adik mo ng dako. Ko,
murag maminaw na nimo padre. Muyatis, maminaw din na nako, gani maminaw ninyo. Kuyaw kayo. Pare man kapadre kami di mami pare. Nahunong ko kadiyo. Mao to nagsugod ko og sulti sa iyang magkuwang anak. Ako na yung giingnan. Do, adto tas parokya nako. Adto dito. Adito siya. 3 days. Istoryahin ni maayo. Dili ko mamugos wala. Istorya lang. Ha? Dahangyo. Tuod man, after 3 days, niuli siya sa ilaha. Ningon din siya sa iyang mama o papa. Muiskwila ko pa. Balik ko sa akong pagka-nursing. Nagtininuod yun din taon. Pila ka tuig pa. Hangtod naggraduar siya sa iyang pagka-nursing. Nakakuha dayon og examination. Pasar, mga igsoon. Hapit na rabang examination sa mga magkuha o civil service exam. Daghan kay ni sila. Apil si Maiko Kapoy o si kanini ang Renan Branzuela. Ato ni sila iampo mga igsoon. Mabahalag mo ituon-tuon makapasar. No? Ato ni sila iampo. O gunya, kapasar siya. Mingon dayon. Niadto siya sa kuha after how many years? Padre, mo proceed ko pagka-doktor. Uy, kanindo ta na dong. Sige, proceed. Nakapasar, nahimong doktor. Pila ka tuig nga agwanta. Nakapasar yun siya, nakahuman. O kadto ang magwang, maoy nibalik ug pagkabangon sa ilang pamilya. O karon, usa sa mga sikat na printing press dinhi sa Dakbayan sa Subo. Tanawa ra mga igsoon, ang pagtuo manginahanglan og lahutay. Sa pagampo kanunay nimong pagluhod diha niya nang maong ludhanan, tanawa ang imong tuhod napuno na skalyo. Tanawa ang imong rosaryuhan kapila na nabugto. Tanawa na ang imong mata kapila na nagkatugtog. Pero ni lahutay gyud ka. Sama ni Pedro. Naunlod tuod siya tungod kay nahisalaag sa makadiyot ang iyang pananaw. Mao kanay makapaunlod ka nato kung sa atong pagtuo sa Ginoo na wag tangtas focus. Kay ngano man ang atong huna-huna tuwa na sa kakuyaw, wa na ngadto niya. Centering prayer. Focus sa kaugalingon. Ikaduha, courage. Courage to face the consequences or trials in life. Ha? Magmakakuhon ta, magmasibuton ta, magmainiton ta, mismo sa gitudlo kanato ni Kristo. Kagabi, giimbitar mig kaon, humans misa, ingana maginay mahitabo. Humans misa la mesa, humaglamoy lahoy. Ningon tong akong kauban, Padri, akong giagda. Kailan ko, Padri, uy, kay mauwaw ko. Sus manang, kung dili ka, mapasmog yung ka, maunlod yung ka, di yung ka makakaon. Kung sa may Padri, bahala nagdaghang tao. Kanang daghang tao, maunay unos sa imong pag-adto sa lamisa. Kay kada sila mga baga sa dagnaong, sama na to, pabaga. Oh, na Padre, igsudyan to dagang magtao, ayaw panumbalinga ang mga tao. Kaya ang ila pong tuyo ana, kaon, sama na to, kaon. Unsa man Padre, ang atong puntariya, ang atong tan-awon, dili ang mga bisita. Unsa man, ang lamesa, mao si Kristo. Oh, muna sus pagsud na mo, tuod, hala ka nagharas, bisita, nananaw na mo tanan. Ako na yung giingnan tong manang, ang idad-idaran, tanawa manang, di ba nananaw na tong tanan? Mingo na sila, hala, nagpuno-puno sa kadaghan, magkuwang maning pagkaon ron, ayaw ginapalong balinga manang ayaw, adto ra gyud tan-aw sa lamesa, tanawa,
tuay baboy nga nagbayan nga ato ng tagod-tagoron. Nagpaabot man sa pare. Nagpaabot ang pare mo ikuha. Oh. Amaw to. Pag-abot yun, diretso na yun. Sa ngalan, samahan sana kung sa Espiritu Santo, amen. Paano lang ini Ginoo kining baboy nga wa pa maihaw nga namatay naman unta ni amo na ning doon. Amen. Oh, hala. Pagkahuman, sakto gid ay ang imong gitudlo padre ay. Focus gid ay nya courage. Pabagas na o mula o tanawa. Basta makasunod ka pare, di yung ka mapasmo. Magkailbiim lang ka kung manubraan ng kaon. Tanawa. Kakaon juga, salamat ang padre ha. Kay wag yoy panihapon ron sa amuang balay. Naaraman lagi di ay na, makuwaw-uwaw pagyug ka. Maupod ka na sa tong pagtuo sa Dios. Ayaw kahadlok, ayaw uwaw-uwaw. Di ka nang kauwaw, mao ka na'y mudala ka nato. Ngadto sa atong pagka-pasmo. Ngadto sa atong pagka-lumos sa kinabuhi. Mao to, nitapos ang gabi nga nanugab siya. Kita po mga igsoon, manugab sad ta kon mutawag ka sa Ginoo sama ni Pedro nga nagingon, Ginoo, luwas sa ako. Gibita dayon ni Pedro sama sa maong manang nga niuban ako, Padre, pauban na ako. Busog. So kana mga igsoon, ang yanong pamaagi sa pagtanaw nato sa tong pagtuo, makaakuhon kita. Amen?